Guba naman kaya. Say guba. Guba ka, hari guba ni. Pero makinani kondisyon kayo. So daya nga minyo naman ka. Lagay, sama. Murag tanaw na ko nimo, ubo naman lang gani mo gahi nimo. Unsay ubo? Okay ra daw. Basta ako pangyo ako. Tuloy makahiyan ako. Sur daya oy. Unsa? Nanghambog ka makakuha kang katulo? Ngano kuwang manisaryo? Nga dapat 10 ni siya, 10 ang imong sukli. 10 man na, ganiha, gihap na ko. Unsay pagka 10 ana nga 6 ra man na? O size. 10 man eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 10 man na. 10 man na, ganiha god. Unsay pagka 10 ana nga 6 ra man jud na? Imo bitaw nang gihap 6 ra? Asa mong ubanan ni? Mao naman na tanan 10. Ikaw saryo ba? Sa tanan ng bata akong naibawan saryo, ikaw Joy. Sus, wag isud na imong saryo. Pero gini mo pagkajugua. Unsay pagka 10 ana nga 6 ra man jud na? 10 man na, ganiha ma. Di ka ka mao mo ihap saryo? Oh, 10. 10 na, ganiha ma, gihap-ihap, ganiha ra kong inihap man na ma. 10 na. sus. Ang 10 saryo parihaan ni atong kamot kana. Ah, tanawa ni akong kamot ha. Tanawag maayo saryo aron makaibaw ka. Atong ihapon. Okay. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Maunay 10 saryo, maunay 10. Yapa imong kamot. Yapa. 1 2 3 4 5 6 Unsay sunod? 6 Unsay 6? Unsay sunod sa 6? 10. Sino ko nimo saryo eh? 7 8 9 10. Mauna siya. 1 2 3 4 5 10. Di lagi na po lagi ni. Tanawa ay po na to balik ha. Tanawa saryo. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Oh, 10 ka buok. Ikaw, ipanay mo ha. 1 2 3 4 5 6 Susunod sa 6. 10. Ay, ginoo ko nimo saryo. Murag sa tanang mga batas tibuok kalibutan saryo, ikaw ra gyud di ka maos ihap gikan sa 1 hangtod sa 10. Grabihan na makasaryo oy. Di jud ka kamao. Pila ra man ang 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, di jud ka kamao ana. 6 ra jud ba kaya nimo? Ha? 6 ra jud? Taka lang ka ma. Unsay taka? May gani ako ma. 6 ang kaya nako. Si Papa gyud kay 3 ra, 2 ra kutob ang kaya. Ngano ko din taong napili mo nga mahandel eh? Nadunggam na ko dito ay pag-agi na ko dito si Papa ay sa naikadugsing-dugsing dito babae ay nag-ingnan niya ang babae nga kanang nang atbang na to silingan diha nga. Okay ra ni moday ka ng 2 ra kutob akong kaya. Ako 6. Unsa? Unya na para ni mga mahan dito. Na dito ay nagdugsing-dugsing. Ako 6 kaya. Day, suktan ako day ba? Sige nagod. Kinagod day. Okay naman kanin mo makuha kong tulog ka raon. Nabo daw ya oy. Pwes na kayo ng tulog ka raon. Hindi na ito mga hinambugan ng kuha taglima ka raon. Sige ka. Kinagod. Nabo daya minyo naman kaya. Unsay minyo. Minyo lagi pero wala pa kayo uyab. Kinagod. Guba naman kaya. Say guba. Guba ka, hari guba ni. Pero makinani kondisyon kayo. So daya nga minyo naman ka. Lagay, sama. Murag tanaw na ko nimo, ubo naman lang gani mo gahi nimo. Unsay ubo? Okay ra daw. Basta ako pangyo ako. Tuloy makahiyan ako. Sur daya oy. Unsa? Nanghambog ka makakuha kang katulo? Usa lang
man gani maglisod na man gani ka makatog man gani kas babaw. Nga nangambog ka nga makakuha kag tulo karon, ha? Ha? Ngayon ka. Rolling. Rolling action. Balik guys. Di jud ka kamao. Pila naman ang 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Di jud ka kamao ana. Wa jud kay di jud ka kamao mo. 6 Rolling action. Day, sige na ba? Yo uy. Tulo ba? Tulo lang ko. Dili lagi tulo. Rolling action. Day, suktan ako ba? Sige na ko. Kaya bitaw ni bitaw. Sige na ba? So, suktan ako ba? Sobo dia ya uy. Sige na ko. Suktan ako ba? Sige balik ka sob. Okay naman gani. Rolling ha. Rolling action. Unsay ubo? Okay na na. Uy, pasangyaw ako tulo. Wala! Gang? Dili. Nanghambog ka ni bayhana nga makakaya kag tulo? Tulo karon nanghambog ka ni niya? Naglisod man gani kag usa karon? Inigpatong nimo matog man gani ka? Ha? Oh, gamay. Masay, ha? Unsay ubo? Masay ubo. Okay. Masay ubo. Okay ra na basta bagyo ako ngatulor makaya nako. Okay, rolling ha. Okay, rolling action. Unsay ubo? Okay ra na. Uy, basta ako pangyo ako. Tulo ra karon akong makuha. Balik. Rolling. Okay, relax lang. Okay. Relax lang. Okay, full blast. Rolling action. Unsay ubo? Okay ra na. Uy, pangyo ako tulo karon ba? Sige na ko. Kino ba? Kino? Kira kayo batira. Okay, rolling. Okay. Rolling. Usi ubo. Okay ra na Okay, rolling action. Unsay ubo? Okay ra na. Uy, basta tulo ra karon ako. Tulo ra basta lang ko. Rolling action. Unsay ubo? Okay ra na. Uy, basta tulo karon. Lagi. Basta pangayuan lang tulo ra makaya. Insay? Okay. Relax lang go. Rolling action. Unsay ubo? Okay ra na. Uy, basta ako tulo ra makaya nako. Kino ko? Sudaya. Uy. Wala! Dili. Nanghambog ka ni bayhana nga. Makakaya kag tulo? Katulo? Ha? Usa lang gani. Perti na gani. Gang, oy! Gang. Balik ka sa. Subscribe lang sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV. Para mo'y laging swabe.